Hello. Mao ni guys no, amo ang rekorida sa assistant ni Dido, no? Mga kaubanan, going south, north. Mao ni. Kay ugma nga adlaw na gyud no, magsugod ang atuang air sa assistant ni Dido. Hello. Mao ni siya guys. Okay ko bro. Bro. Oh. Amo ginang ipangunayan guys. Hello. Mao ni si Dido Bohol, ang leading man ato sa assistant ni Dido. Ato ang producer, ma'am. Okay, ready na ha? Oh, water. Ready na? Okay. Woo! Dito ka guys. Asa? Wala ko malingaw sa live ko, wala tanaw, wala nakatog. Bahala kayo sa palikod. Isa ito mula mga dudong sa ento, mga siyan. Hala, nala sa Cordoba na pito. Hala, lami, kayo ng Cordoba. Lami, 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 lami. Kasi, sa Cordoba.